Acts chapter 11, verse 26. This morning, kung nasa amen? Tanamaning dog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. I'm excited about the message this morning. I stepped out for a moment, aron mukaon gamay. Nagbati ko akong blood sugar, nag-down na. So nagkuha ko gamay nga snack. So hopefully okay raman ta. Acts chapter 11, verse 26, English unavasay kaduha. And when he had found him, he brought him unto Antioch. And it came to pass that a whole year they assembled themselves with the church and taught much people. And the disciples were called Christians first in Antioch. Let me just read that last line of a sign. Ugang mga tinun-an, gitawag nga mga Kristohanon, una, diha sa Antioquia. Now turn back to Acts chapter 5, verse 14. Acts chapter 5 and verse 14. Kunana say amen? And believers were the more added to the Lord, multitudes both of men and women. Ug daghang pang mga magtutuo ang nadugang ngadto sa Ginoo, mga panon sa kalalakinan ug kababayen-an. Now turn with me to 1 Timothy chapter 4 and verse 12. First Timothy 4:12. Kung nasa amen? Let no man despise thy youth, but be thou an example of the what? Believers. Are you with me? 1 Timothy chapter 4. Some of you are looking at the science and nalibog na. Kung nasa amen? Let's try it again. Let no man despise thy youth, but be thou an example of the what? Believers. In word, in conversation, in charity, in spirit, in faith, in purity. Bisaya, ayaw itugo nga may tao nga magbiya-biyay sa imong kabatanon, apan mahimo ikaw nga uska panig-ingnan sa mga magtutuo, sa pulong, sa pagkinabuhi, sa gugma, sa espiritu, sa pagtuo, sa kaputle. So my message this morning is, I am a believer. Ako ang usa ka magtutuo. Or can I just say, ako usa ka magtutuo? Ako usa ka magtutuo. I am a believer. Magampo na ta? Dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Buntag na. Father, thank you for your goodness to us. Thank you, Lord, for your blessings on our church. Thank you for the message you've given me this morning. I pray, Father, you'd fill me with your spirit as I deliver it. Work in our hearts. Bless us, God, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede ko mo maglingkod. Gahapon sa gabi naglakaw-lakaw ko gamay, nagampok ko doon sa among balay. And sometimes, usay magluhod ko kung magampok ko. Usay maglakaw-lakaw. Just depende sa panahon o akong mood o kung katulgon yun, lakaw ra, ron dali matulog. And last night, naglakaw ko na doon sa mong balay. Dayon nakadoon ko sa tingog nga kusog man na PA system. Pero wala siyang nagkanta, dali video kaya so, unsa man ka na. So nagpadayon naglakaw ko gikan sa akong balay padulong sa Novo. Dayon niabot ko sa unang crossing ug nakakita ko sa haya. Haya nagwali siya pero dali katulad ka. So nagduda ko unsa man siya. So ako naglakaw mas duol. Naay mga silingan, naglingkod sila at bang sa haya. Wala sila naminaw. Silang tanan, naggamit sa ilang phone, nagdula-dula sa phone. Nga naman na sila dito, murag na libre kaon, kana ra. Tanan silingan, naduol. Nagduol ko, arong makakita ko sa banner, itong kanunay na picture sa tao nga namatay. Wako kailan niya. Murag, tigulang nga babae. O ang tao nga nagwali, nagsuot siya sa jeans o t-shirt. Nabi ko, dali uyon yun sa magwali. Pero okay naman. O nahi babae, nagtabang niya. Nalibog yun ang babae. Ang lalaki nagtindog dire. Wala siya nagtalikod siya sa mga tao sa gawas. O nag-atubang sa mga tao sa sulod. And so, wa siya kabalo. Silang tanan dito, nag-play sa ilang phones. Wala siya idea. And, pero nahi babae sa sulod. And
Siya nagtindog, usahay, ug magbasa gikan sa book. Dayon, ang lalaki mag-awa niya. I mean, basin mag-adjust siya gamay. Nalibog yun. Unsa ang iyang relisyon? Kinsa siya? So ako nangatana sa mga tao sa atbang. Ang unang lalaki, ako nangatana, basin 14, 15 years old siya. Ako nangatana, kinsa namatay? Ang isulti, ambot. Libre kaon lang. Dayon, nagdul ko sa mga dako. Nangatana, I said, kinsa siya nagwali? Ug sila naghiskot gamay. Dayon, ang lalaki, passing 30, 40 kapin siya. Nagtanaw na ko, and he got this very knowledgeable look, like kabalo ko sa saktong tubag. And he said, Kristohanon siya. Kana, wala nagtabang na ako. Tungod dagang tao, nagtawag ilang kauliw ng Kristohanon. Di ba? Ang Katolika, nagtawag ilang kauliw ng Kristohanon. If you ask a Mormon, is your religion a Christian religion? Oh, Kristohanon me. Kung ikaw mga tanga sa INC, sila mo sulti, kami lang ang tinod tinod tigsunod ni Kristo. Di ba? That's what Christian is, tigsunod ni Kristo. Kung ikaw mo story sa Jehovah's Witnesses, murag pareho. Ang mga tao magtawag yung kauliang born again, Kristohanon me. Di ba? Dagang tao nagtawag ilang kauliang Kristohanon. Bisan na yung mga dautang tao magtawag yung kauliang Kristohanon. Dito sa US na pastor sa simbahan. They call him an affirming pastor. Homosexual siya. Bayot manggod. Magtingdog siya, magwali. And nakadungog ko sa mensahe niya, dali tanan. Just kamayra ang clip sa video, ang laing naghiskot kaniya. May story ka ba niya? Dali matumba ka na, safe ka mo dito. Amping kayo, Ivan, ikaw magbantay ra dito. Pero, kining batanon, nagwali siya. I say batanon, murag 30 years old na siya, basing 30 kaping. Homosexual siya. Ug siya nagwali gikan sa story ni Lazarus. Kablo mo sa story ni Lazarus? Unsa gisulti ni Jesus ngadto ni Lazarus sa English? Come forth. Di ba? Siya nagwali. Si Jesus nagsugot ni Lazarus. Number one, nag-deny siya nga si Lazarus namatay. Ang gisulti si Lazarus sama sa patay. Hapit na. Pero namatay gyud. Tungod dili siya magtotoo. And he said he was like same as dead. And Jesus said to Lazarus, come out. That's very different than come forth. Kung ang mga homosexual magpakita sa kalibutan, bayot ko. Do you know what they call that? I'm coming out. Ang kanayang giwali, he said, Jesus said to Lazarus, come out. And kanang sugot ni Kristo kaninyong tanan karong nga bayod ug LGBTQ, tamboy, kinahanglan kamo gawas, ug mo pakita sa tibok kalibutan sa imong tinud kinaiaya mo tago. That's what he preached. And he calls himself a Christian. Now, use me very carefully. Pwede siya mo tawag sa iyang kauliang nga Kristohanon, pero dili siya magtutuo. Si daghang tao mo dawa sa ngalan, kay popular man. Pero dili silang tanan mga magtutuo. Sa Biblia, ang ngalan Kristohanon, dali makita na to hangtod Acts chapter 11. Sa Acts chapter 11, ang mga Kristohanon na dito sa Antioch. And the Bible says, ang mga Kristohanon, English, and the disciples were first called Christians at Antioch. Notice, were first called. Wala sila nagtawag yung kaugalingong Kristohanon, ang kaaway nilang nagtawag nila nga Kristohanon. It was the enemies of God who said, you're the Christ followers. Kanang reproach. What is reproach? Pagtamay? Gigamit para sa pagtamay? Para sa pag-BI-BI? Para sa pagbugal-bugal? They said, you're Christians. Ikaw ang tigsunod ni Kristo. And they called them Christians. But did you know, before that, no one was ever called Christian. Sa wala pa sila gitawag Kristohanon, sometimes, often they were called disciples. Ang mga tao, nagsunod ni Kristo. Disciplined ones. Sila mag-discipline sa ilang kauliang mo sunod sa pagtulot ni Kristo.
They're called disciples. Many times they're simply called the people of the way. Ang katawhan sa paagi. What's that mean? Ang tao na nagsunod ni Kristo, lahi gyud ang ilang pagkinabuhi sa pagkinabuhi sa uban. They lived in a different way. So they called them people of the way. But oftentimes, they were called, my personal favorite, simply believers. Ang mga magtotoo. Ang mga magtotoo. And this morning, I just want to make an announcement to our church and anybody else who cares. I, Mike Morrissey, am a believer. Ako usa ka magtotoo. That is the reason I live the way I live. Ang rason nga ako magkinabuhi sa paagi nga lahi sa kalibutan tungod ako usa ka magtotoo. Ang akong pagtuo magapektar sa akong pagkinabuhi. I would like to suggest nga ang pagtuo nga dali maka-apektar sa imong pagkinabuhi. Kamay kayo ang bili niya nga pagtuo. I am a believer. There's a reason that I dress the way I do. Nairason nga, there's a reason I don't have long, girly hair. I am a believer. Ako usa ka magtotoo. Nairason lahi ko sa kalibutan, ako usa ka magtotoo. Nairason nga dali ko paminaw na, lagaminaw. Nairason dali ko maminaw sa music nining kalibutan na. I am a believer. Nairason nga dili ko mubantay sa hugaw nga movies, hugaw nga TV shows, and all the garbage on the internet. Dili ko magbantay niya nga naman. I am a believer. And what I believe affects the way I live. There's a reason that I don't laugh at or tell dirty jokes. Nairason nga dili ko mo kataw, dili ko mo sulti, dili ko mo share sa mga hugaw nga mga jokes. I am a believer in Jesus Christ. Where's my rock? Stay there. There's a reason that my appearance doesn't look like most people you see walking down the street. Nairason nga dili ko ganahan nga akong pamisti maisama sa mga tao nagpalibot kanako. I am a believer in Jesus Christ. Nairason magsimba ko ikatulog matag simana. I am a believer. Nairason ako muhatag sa 10% sa akong ginansya ngato sa Diyos matag simana. There's a reason I go soul winning every week ug magsulay mag-share sa mayong balita sa mga tao. I am a believer. Ug ang akong pagtuo magapektar sa akong pagkinabuhi. Nairason dili ko manigarilyo, dili ko mag-inom, dili ko magsugal, dili ko magsayaw, dili ko mo-appeal sa mga disco. I am a believer. Ug ang akong pagtuo magapektar sa matag bahin, matag area sa akong kinabuhi. And let me say this morning, when I say I am a believer, syempre nagpasabot ko, nagatuo ko ni Jesus Kristo para sa akong kaluwasan. But it is much, much more than that. Yes, nagatuo ko ni Kristo, and that's the beginning. Kana naluwas ko tungod sa akong pagtuo diha ni Kristo. Pero pamino, kanang sinugdanan lang. This morning I want to give a very, very simple message of what I mean when I say I am a believer. Unsa akong gipasabot kung ako magsulti, ako usa ka magtotoo. What do I mean by that? Led, if you could help me. Here's what I want you to do. Led, at the top, I want you to put, I believe that, ... because every point starts with that, and then we'll put the points underneath it. This morning, I want to make 7 statements of what I believe and how that affects my life. Unsaon nga ang akong pagtuo mag-apektar, mag-controla sa akong pagkinabuhi, sa akong mga decision matagadlaw. Number 1,
Now this is going to sound so simple, but sometimes kinahanglan ta sa mag-start sa sinugdan ng Diyos. Number one, I believe that there is one true God. Nagato ko nga naay usa ka tinuod nga Diyos. Walay lain. Ang Biblia nag-start sa mga pulong, in the beginning, God. Sa sinugdanan, ang Diyos. Wala na yung mga Diyos. It says, in the beginning, God. One God. Dili daghan. I am a believer. So that means I believe there is only one true God. Number two, I believe that He has revealed Himself through the Bible. Nagato ko nga si Jesus, nga ang Diyos, mibutyag sa iyang kaugalingon. Can I say it that way? Mibutyag sa iyang kaugalingon? Pinaagi sa Biblia. I believe God has revealed Himself. Ang Diyos nagpakita. Now listen to me this morning. What good is it if I believe there's a God, but I don't know anything about Him? Unsay pulos kung nagato kung anay Diyos, pero wala kung nagato, pero wala kung kabalo, bisan unsa kabayad sa iyang kinaiya. So, ang Diyos, kinahanglan magbutyag sa iyang kaugalingon, nganha kanako. And He chose to do that through the Bible. Pinaagi sa usa ka libro nga dili gyud mausob. Let me tell you, Truth Baptist Church, why we use the King James Bible. It's not changing. Ang mga tao mausob, ang kahimtang o ang mga panahon mausob, pero ang pulong sa Diyos, dili gyud mausob. Forever, O Lord, Thy word is settled in heaven. Permanente ang pulong sa Diyos. Ug siya nagsaad nga, hangtod sa katapusan sa kalibutan, nagihapon ang perpekto nga pulong sa Diyos. I believe He has revealed Himself through the Bible. Now, nailain-lain paagi nga ang Diyos nagbutyag sa iyang kaugalingon kanato. For example, ang Biblia nagturo na to sa Psalm 19:1 nga ang Diyos nagbutyag sa iyang kaugalingon pinaagi sa kamugnaan. Through creation, makalantaw ta sa kamugnaan o kabalo ta, na manggod ang Diyos o siya gamahanan kaayo. Bright kaayo, matahom ang iyang gimugna sa sigurado, nindo ang atong Diyos. God reveals Himself through creation, according to Psalm 19:1. He also reveals Himself through our conscience. According to Romans chapter 2, verse 14 and 15, ang Diyos nagbutang sa kahibalo sa Diyos dito sa kalag, diya sa conscience. Sabi yung conscience, sa matag tao, kabalo ta, there's something in us, we know there is a God. Ang tanan tao, kabalo, naay matarong, o naay sala, o naay Diyos, nga mo ganti sa matarong, o mo hukam sa sala. We know that. How do we automatically know that? God put it inside us. And the Bible teaches that in Romans. But here's the problem. Creation and my conscience, gilimitado gyud ang pagpadayag, ang pagbutyag. Naidaghang kulang sa kahibo. If I only can look at nature and I can only look at myself and think about what I feel, dakong kulang. So what did God do? He then gave us a book. Kay kulang ang pagdayag, kulang ang pagbutyag diha sa kamugnaan, kulang ang pagbutyag sa akong kaugalingong conscience, pero completo manggod ang iyang book. Because the Bible says in Psalm 19:7, the law of the Lord is perfect. Now wait a minute. What's in Psalm 19:1? Psalm 19:1-6, maghiskot sa kamugnaan o mo pahayag nga ang kamugnaan mo sulti na to nga naay Diyos. Pero naay kulang. Naay kulang. So God says in verse 7, ako naay laing paagi nga mo butyag sa akong kaugalingon nga anha kaninyo. I'm going to give you a book that is perfect. Now that word perfect, normally when we think perfect today, we think walay sayop, walay sala. But that's not what perfect means in the Bible. The word perfect in the Bible means walay kulang, completo.
kanamo ra nga gi-translate nga hingpit sa Visayan Bible. So, the law of the Lord is perfect. Ang balaod sa Ginoo walay kulang. Do you know what that means? Listen to me now. That does not mean that I know everything about God. That's not what it means. Di kaya nato nga maghibalo sa tanan kabahin sa Diyos. We can't do that. It doesn't mean we know everything about God. Here's what it means. It means everything that I need to know about God can be found in this book. Ang tanan nga ako kinahanglan makaton kabahin sa Diyos. Sorry if I messed that up. Ang tanan, how do I say it? Ang tanan nga gikinahanglan nako nga mahibalo ang kabahin sa Diyos ana diri sa iyang book. Everything I need to know. I don't need anything more, anything else. Paigo man ang pulong sa Diyos. He has revealed Himself fully. Kompleto. Pinaagi sa iyang pulong. Ang kamugnaan makatulong na to sa daghang butang kabahin sa Diyos. Pero dali kompleto ang revelation, ang pagbutyag, ang pagpadayag. Ang atong conscious makatulong na to pipila ka mga butang kabahin sa Diyos, pero dali kompleto ang pagpadayag. Dali kompleto. Pero kini, kompleto man good. Kompleto man good. I don't have to trust in my conscience. Tungod, the Bible teaches me my conscience can be defiled. Pwede mahugaw, pwede malibog. Pero kini nga pulong sa Diyos, dali gyud mausob. Everything I need to know about God, makaplagan gyud diri sa iyang pulong. The law of the Lord is perfect. I'm saying today, I am a believer. Number one, I believe, nagato ko nga nay usa ka tinuod Diyos lamang. Number two, I believe nga siya nagbutyag sa iyang kaugalingong pinaagi sa Biblia lamang. Number three, I believe that He made me. This is not going to be a deep theology. This is practical life. Because I believe something, how do I live? I believe that He, God, made me. That sounds so obvious, but it is so powerful. Here's the English word I'm thinking. I can't think how to say it in Visayan. The implications are enormous. Wow. Do you understand implications? Never mind. Dako gyud ang resulta, delete resulta. Forget it, I can't translate it. Turn with me to Psalm 100 and verse 3. I will look up implications later and see what we can find. It comes from the word imply. Imply. Mga butang nga gi-imply. Psalm 100 and verse 3. I believe that God made me. I'm going somewhere. Stay with me. You say, Pastor Mike, simply kayo kini. I know. But it can change your life. Psalm 100 verse 3. Kunana say amen? Know ye that the Lord, He is God. It is He that hath made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Hibaloin ninyo nga ang Ginoo siya, Diyos. Siya mao ang mihimo kanato og dili kita sa atong kaugalingon. Kita mao ang iyang katawhan ug ang mga karnero sa iyang pasibsibanan. Ako wala naghimo sa akong kaugalingon. That's deep, isn't it? Og sigurado wala ko nagikan sa mga unggoy. Na mga scientists nagingon nagikan mi sa unggoy, basin ikaw di ko. I believe God made me, which leads me to number 4, padayon ta. Now this is very important. I believe that He knows me better than I know myself. I believe that He, God, knows me better. Are you listening this morning? Than I know myself. Nagato ko nga siya, how do I say that? Mas nahibaloan kabahin kanako. Mas nahibalo kabahin kanako. I don't know how to end it. Kaysa akong kahibalo sa akong kaugalingon. I'm sorry kung maot ang sentence, but you know what I mean. Now listen to me very carefully. Every young person, tanan batanon, tanaw ko, tanan adults, tanaw ko. Importante gyud kana nga statement. Ang Diyos, ang kahibalo sa Diyos, kabahin nimo,
Mas klaro kaysa imong kahibalo kabayan sa imong kaugalingon. Are you listening to me this morning? Daghang tao maghimo sa dakong sayop sa ilang kinabuhi tungod wala sila nakasabot niining ang kamatuoran or dili sila ganahan modawa niining ang kamatuoran. Hunuhuna sila nga nahibalo sila labaw sa Diyos. I didn't say that right, did I? I struggle in that arena. I don't know how to quite say that, but you know what I mean. They feel like they know more than God does about themselves. Turn with me to Jeremiah chapter 1, verse 5. We're going to look at this one again in a few minutes, but let's look at it now. Jeremiah 1 and verse 5. Jeremiah chapter 1 and verse 5. I'm saying today, ako uska magtotoo o kanam magapektar sa akong tibok kinabuhi. Jeremiah 1 verse 5. Kung nanasa, amen? Ang Diyos nagstudy ni Jeremiah today, yang gisulti, before I formed thee in the belly, I knew thee. And before thou camest forth out of the womb, I sanctified thee and ordained thee a prophet unto the nations. Sa wala pa ako miporma kanimo diha sa tiyan, ako nakaila kanimo. Og sa wala pa ikaw migawas kikan sa tagwangkan, ako mibalaan kanimo og miordina kanimo nga uska propeta nga ato sa kanasuran. You listen to me very carefully. Tanaw ko. God knew you before you knew yourself. Ang Diyos nahibalo nimo sa wala pa ka nahibalo or nakaila sa imong kaugalingon. Let me show you another one. Psalm 139 and verse 1. I'm saying God knows you better than you know yourself. Ang Diyos mas mahibalo kanimo kaysa ikaw mahibalo sa imong kaugalingon. Psalm 139 verse 1. Quickly, maglantaw ta. Psalm 139 and verse 1. Kung nanasa, amen? I'll give you another second. Nindot gyud ang Psalm 139. Nag-memorize ko niini sa kindergarten tungod sa akong mama. Psalm 139 verse 1. Kung nanasa, amen? O Lord, thou hast searched me and known me. Thou knowest my down sitting and mine uprising. Thou understandest my thought afar off. Thou compassest my path and my lying down, and art acquainted with all my ways. Messiah, O Ginoo, ikaw misusi kanako og nakaila kanako. Ikaw na hibalo sa akong paglingkod o sa akong pagtindog. Ikaw na nagsabot sa akong hunuhuna sa halayo. Ikaw nagpalibo sa akong agyanan o sa akong paghigda o nasinati sa tanan na kong mga dalan. God knows you. Nasabtan niya ang tanan kabahin sa imong kinabuhi. He knows you better than you know yourself. One more, Jeremiah 17 verse 9. Jeremiah chapter 17 verse 9. Ang rason daghang tao masayop tungod wala tan nagato nga ang Dios mas hibalo kay kanato. I don't say that right. Am I saying that right? It's close. Masabtan. Jeremiah 17 verse 9. Nagsulay ko mutabang ninyo. Daghang tao, ako uska magtotoo. But do you believe this? Do you believe that God knows you more than you know yourself, or better than you know yourself? It's Jeremiah 17 verse 9. Kung nanasa, amen? The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Ang kasing-kasing malimbongon. That means akong kasing-kasing, imong kasing-kasing, ang kasing-kasing sa tanan malimbongon. Labaw sa tanang butang o hilabihan sa pagkadautan. Kinsa ang makahimo sa pag-ila niini. Ang Diyos nangutanat diri, it's called a rhetorical question. Wala siya nag-expect ang tao mo tubag tungod klaro gyud ang tubag. He said, kinsa makasabot sa kasing-kasing o ang tubag obvious gyud. Walay tao nakasabot. Pero tanaw ang sunod verse. Dili ka makasabot sa imong kaugalingong kasing-kasing. But look at verse 10. Who can know it? I, the Lord, search the heart. Ako, ang Ginoo, nagsusi sa kasing-kasing. Ang Diyos nagingon, ako makasabot nimo bisan dili ka makasabot sa imong kaugalingon.
Nagadoon ko mga batanon, usahay, musulti, wala ko mo nakasabot sa akong kaugalingon. Nga naman ako maghimot ni mga batanon. You ever say that about yourself? I don't understand myself. What's wrong with me? Di ba? God says, kung dali ka makasabot sa imong kaugalingon, ako nakasabot na nimo. Nakasabot gyapon. God knows you. He understands you much better than you understand yourself. Now wait a minute. Kung ang Diyos nahibulon nimo, nakaila nimo, is it labaw? Labaw sa imong pagkahibulo sa imong kaugalingon? I got it. Pray kaya. If God knows me better than I know myself, wait a minute, that means He knows what will make me happy. Siya nahibalo unsa maghimo nako nga malipay. Ug ako wala kabalo. Are you listening? Ay daghang Kristohanon, magsulay ko ni ini. Dali kanahan. Magsulay ko ni ini. Magsunod-sunod sa ilang kaugalingong mga plano, nangita og kalipay, pero nangita sila sa tanan sayop nga lugar. Or ang tanan lugar sayop man. Bad grammar, you understand. English is, they're looking in all the wrong places. Magsulay sa bisyo. Nag-story ko sa batanon sa gahapon. Prangka gyud ko kaniya. Nagsulay ko mag-share sa gospel kaniya. Wala siya nakapokus. 15 years old na siya. Sama siya sa 3-year-old. Kanuna ako nag-share ang tamo agi sa motor siya. Ako naghawid ko sa track. Nagbutang. Hello! Nagbutang sa, hello! Sa ron sa imong problema, 15 years old na ka, dali ka makapokus. Sa why pulos ako mag-share nimo kung dali ka maminaw? Sa ron sa imong problema. Kanuna ka mag-ato sa computer, anong sa problema? Ang lain bata, dali na gano'n. Dili, sige magsugal. Said, alo guys, tinood ba? Said, kanang yung problema. Dili ka makapokus, tungkol mong huna-huna, why klaro tungkol sa pagsugal. O kablo ka nga tinood na. Sulay lang. Sulay nga mag-share sa tao samtang magsugal. Pareho kung mag-share ka sa tao na hubog na. Pareho man! Ki-control lang yun ang iyang huna-huna. Di ba? Nagsulay ko nag-story niya, pero dili siya makapokus. Finally, nag-stop ko. I said, dili ko magbating nga interesado ka. Dili ko magbating nga ganahan ka maluwas. Wala ka nagato nga kinahanglan ka maluwas. Unsay problema? Nagsulay siya sa tanan. I said, okay. So nagsulay ka, 15 years old na ka, nag-drop out ka sa school, nagsulay ka sa tanan, di ba? Mga bisyo. Ang ilim nun, nagsulay. Ang pagsugal, sigarilyo, kanapod. He said, wala ka nalipay. And he went, kay tinuod. Unsay problema? Ang Diyos ang kabalo, unsay maghimo na to nga malipay. Ikaw wala. Daghang batanon huno kung nako'y uyab malipay nako, dili tinuod. Kung ang mga tao mo dawat lang ka nako, why labot na sa kalipay? Kanang kabuwang sa kalibutan. Si Jesus nagdawat na nako, paigo gyud ka na. Ang kalipay, dili magikan sa pagdawat sa uban. Ang kalipay, mga resulta sa pagsunod ni Jesus Kristo. Ang Diyos, kabalo, unsa maghatag na kog tinod kalipay. Ang Diyos, kabalo, unsa mo tagbaw gyud kanako sa akong kinabuhi. Ang Diyos lang kabalo, unsa ang paglikay sa daghang sakit ni ining kalibutana. He knows you. Listen to me. I am a believer. I believe na us ka Diyos. I believe nagbuteg siya sa iyong kaugalingong pinagi sa Biblia. I believe siya ang nagmugna, siya ang naghimo kanako. And that means mas dako ang iyang kaibalo kabayan kanako kaysa akong kaugalingon. Do you believe that? Kung nagato ka nga ang Diyos, God knows you better than you know yourself. Nga naman ikaw nagsulay mo pa-under sa imong kaugalingong kinabuhi. Number 5.
Number 5, I am a believer. I believe that He loves me. Nagato kung siya naiguma ka na ako. Now wait a minute. Nagato ba ka ang Diyos naiguma nimo? Come on now. Nagato ba ka ang Diyos naiguma nimo? Dili kong ubasa sa verses. Naidaghang gyud. One lang. Kitang tanan kabalo. Kaya ang Diyos naiguma pagayo sa kalibutan. Nga siya mihatag sa iyang buktong gipagkatao nga anak. Aron si bisang kinsa nga nagato diya kaniya dili gayud malaglag apan adunanay kinabuhing walay katapusan. Pinaka sikat nga verse sa tibok Biblia, John 3:16. God loves me. And that leads me to point number 6. I believe He has a plan for my life. Nagato ko na siya'y plano para sa akong kinabuhi. Nainumdum ba ka na ang verse atong gibasa ganiya kabayan ni Jeremiah? Nainumdum ba? Unsay ang gisulti ni Jeremiah? Sa wala pa ka, what's the word? Nalimot ko. Giporma, salamat. Sa wala pa ka, asaman, nadari, nawala gyud. There it is. Sa wala pa ka, sa wala pa ako miporma kanimo, kana. Diya sa tiyan, ako nakaila kanimo. Og sa wala pa ikaw migawas gikan sa tagawangkan sa ako mibalaan kanimo og miordina kanimo nga uska propeta ngadto sa kanasuran. You listen me, every young person, look at me. Every adult, look at me. Sa wala pa ka na tao, ang Diyos nanay plano para sa imong tibok kinabuhi. Nairaso nga yang gimugna nimo. There's a reason God made you. Ang Diyos dili mo himo sa mga tao dayon maghunona. Sa siya gikan unsa akong buhaton niya? God doesn't do that. Sa diha nga, what is the word? Nanamkon is mama? Is it gipanamkon is the person? Sa diha nga ikaw gipanamkon diha sa tiyan sa imong mama, ang Diyos nanay plano para sa imong kinabuhi. Are you listening to me this morning? God has a plan. I'm saying today I am a believer. I believe there's one true God. Nagato ko nga siya nagbutyag sa iyang kaugalingong pinaagi sa Biblia. Nagato ko nga siya naghimo kanako. Nagato ko, English lang, I believe He knows me better than I know myself. Number 5, nagato ko nga siya naiguman ako. Number 6, nagato ko nga nasa'y plano pa sa akong kinabuhi. And number 7, I believe that His plan is better than my plan. Tanaw ko. Nagato ko nga ang iyang plano mas mayo kaysa ako. Nga naman daghang tao mo daot yun mo gubat sa ilang kaugalingong kinabuhi. Tungod nagato sila mas mayo ang ilang plano kaysa plano sa Diyos. I believe God's plan is better than my plan. Think with me. Kinsa naghimo nako? Kinsa naghimo nako? Ang Diyos. So, mas dako ang iyang kahibalo kabayan sa akong kinabuhi kaysa akong kahibalo. Di ba? O, naiguma siya nako. Tinuod? So, kung tinuod kining duha, syempre ang iyang plano mas mayo kaysa ako. Maalamon siya, so dali siya masayo. Og naiguma siya nako, so dali siya magsugo nako nga maghimo sa butang nga mo sakit nako. Mas mayo ang iyang plano kaysa imo ha. Si Pastor Mike, ganahan ko maghimo ni, ganahan ko sa career, kini akong plano. Sige, pero unsay plano sa Diyos? Ganahan ko sa uyab, and then we'll get married and we'll ride off into the sunset. Sabta niyo ka na nga English expression? Gigamit ka na dire. Ride off into the sunset. Whoa, the sun will be shining. Di ba? Kung na ko'y uyab, malipayo na akong tibok kinabuhi. Hangtod mag-break up mo. Mas mayo ang iyang plano kaysa imo ha. Are you listening? Mas mayo ang iyang Okay. Paminaw. Kabalo ba kaon sa problema sa tanan bayo sa kalibutan? Naghuno-huno sila nga ilang plano mas mayo kaysa plano sa Diyos.
Ang Diyos na ikaw ang lalaki. Di ko karan mahimong lalaki. Lalaki na. Ulahin na. Wa ako magsuot sama sa babae. Pero lalaki gyapon ka og mas miserable na. Ang pinaka-miserable nga tao sa kalibutan mao ang tao nga magsulay mo change sa ilang gender. Period. Og sila kung and they say like, we're gay. Do you know what gay means? Masadya, what's it? Mamayaon? Malipayon? Gay means it's like sadya. Malipay yun. That's gay. Ang saktong pasabot, namakak sila. Dili sila gay, miserable. Kailangan mag-change sa ilang ngalan. They stole that word. That's not what it means. And it's a lie. Kaya ang plano sa Diyos, mas mayo kay sa imo. Ug dili gyud ka malipay hangtod ikaw mo dawa sa iyang plano para sa imong kinabuhi. So, Pastor Mike, what is unsay plano sa Diyos para sa akong kinabuhi? Well, dili ko makasulti nimo tanan. Wala ko kabalo, syempre. But there are some things nga ang Diyos nagtingwa para sa tanan. We call it the will of God. Ang Diyos na kabubuton para sa imong kinabuhi. We call it God's plan, God's will. Pastor Mike, unsay kabubuton para sa akong kinabuhi? I'm going to give you 5 things. We're not going to put them on the board. 5 things very quickly. 5 things that apply to every person's life. 5 kabutang nga nasa kabubuton sa Diyos para sa matag tao sa kalibutan. Number 1, ang Diyos ganahan nga ikaw maluwas. Kanang yang kabubuton. The Bible says He is not willing that any should perish. Kung wala pa ka naluwas, ang Diyos ganahan nga ikaw maluwas. That is for everybody. Number 2, ang Diyos ganahan nga ikaw magpabaptize human sa imong kaluwasan. Say, how do you know that? Nung ang Biblia nagtudlo, kung naluwas na ang tao, dapat siya magpabaptize, araw mo pakita sa uban sa iyang pagtuo. Karong buntag mo kita ta sa tao nga magpabaptize. Nindot yun, para ninyo nga bago, araw makakita mo. Unsang baptism? Ang baptism maong picture lang, maghulagway ra sa akong pagtuo sa kasing-kasing. Kung ang tao mo sulod sa tubig, kanamurag sa cross, nagatuko si Kristo naman tayo sa cross. Dayon, ilubong, nagatuko si Kristo, ilubong. Dayon balik na, nagatuko nga si Kristo, nabanhaw. Kini ang rason na luwas ko, dali akong kaugalayong buhat. So maluwas ta, pinagi sa pagtuo. Dayon ang baptism, dali mo luwas na to. Ang baptism, maong unang lakang ra sa pagsunod ni Jesus Kristo. So kung wala pa ka nagpabaptize, kinahanglan pa ka magpabaptize kung ganang ka mo sunod ni Kristo. Now, kung batanon pa ka, kinalaman ang head, dali may magpabaptize sa mga batanon tungod bata pa. Pero kung mananghid ka, imong kinikanan mo suli, okay naman, nindog yun. Kung ganang ka nga, ang membro dari mo, story sa imong kinikanan, kami makastori nila, pasin sila mo tugot. Sama ni Nicole. Si Brother Michael nakastori niya, o ang lolo ni Nicole na yun, pwede siya magpabaptize. Pero unsang unang lakang sa pagsunod ni Kristo, ganang ko mo sunod ni Kristo, ganang ko mo sunod sa iyong plano, kinahanglan ka maluwas. That is when you become a believer. Mahimong ka magtotoo kung mag-decision ka mo to ni Kristo lamang para sa imong galuwasan. Number 1, unsang kabubuton sa Diyos para sa imong kinabuhi, ganan siya nga ikaw maluwas. Number 2, ganan siya nga ikaw magpabaptize, kanang unang lakang sa pagsunod ni Kristo. Number 3, ganan siya nga ikaw mo appeal or mahimong membro sa mayong simbahan o mahimong faithful. Kanan siya, ikaw magpamembro nga sa mayong nga simbahan nga magwali sa tibo pulong sa Diyos. Dali bahin-bahin ra. Dahang simbahan, muwali sa pulong sa Diyos pero dali tanan. Dayon, kung member na ka, kanan siya nga ikaw mahimong faithful. Padayon, matag simana, mo appeal. Number 4, kanahan siya nga ikaw maglakaw uban kaniya matagadlaw. Nag-story ta kabayan sa mga butang nga maong kabubuton sa Diyos para sa tanang tao. Kanan siya ikaw maluwas, kanan siya nga ikaw magpabaptize, kanan siya nga ikaw magpamembro o mahimong faithful sa mayong simbahan, kanan siya nga ikaw maglakaw ban kaniya. Unsang possible maglakaw ban sa Diyos? It means matagadlaw, mobasa ka sa Biblia o mo story sa Diyos pinagi sa pagampo. Matagadlaw, walk with God. Kanang kabubuton, pangutana, nagalakaw ba kauban sa Diyos karon? Kanang iyang kabubuton. Well, nagatuba ka nga iyang plano mas mayo kaysa sayop kamay. Ha? Plan is, okay naman. Pwede mag-adjust ka ron, dali ka masamok.
Karon pa nakita nako. Where was I? Nawala akong memory. Balik na sa sinugdanan sa mensahe. Open your Bibles. Oh, dilira. Paminaw. Nagatubag ka nga ang Diyos naghimo kanimo. Watch now. Nagatubag ka nga mas tako ngayong kahibalo kabayan nimo kaysa imong kaugalingong kahibalo. Kabalo ba ka nga siya naiguman nimo? Dayon nga naman ikaw magduda sa iyang plano. Well, Pastor Mike, wag ko nagduda. Nagbasa ba ka sa Biblia karon si Mana? Kana ang iyang plano. Kana mayo para nimo. Kana mo hatag nimo og kalipay. He wants you to walk with Him every day. Basa ang Biblia. And number 5. And I forgot. Maglantaw ko. Oh, nadari. Number 5. Oh, importante yun ni. He wants me to share the gospel with others. Kanaan siya nga ako mag-share sa kaluwasan, sa mayong balita sa kaluwasan, sa uban. Kanaan kabubutan sa Diyos para sa tanan. Kanaan mo rasan na tayo sowanin sa Domingo sa buntag right after the service. Aron kung tao dali makapil sa Sabado, pasing makapil sa Domingo. Right after church. Kanaan mo rasan na ta. But that's God's will for everybody. Kanaan kabubutan sa Diyos para sa tanan. God wants me to be saved. God wants me to be baptized. God wants me to be faithful to a good church. God wants me to walk with Him. And God wants me to share the gospel. Kanang kabubuton sa Diyos. And watch me now. Ang iyang plano mas mayo kaysa imo. Can I ask you a question? Are you a believer? Oh, I don't just mean, nagatokos ni Kristo. That's certainly the most important part. Pero sinugdanan lang. Do you believe this? Kung ikaw magatunini, ikaw mo sunod sa iyang plano. Ang problema, kanunay, maong pagtuo. Nagatuo ba o dili? Ang imong pagtuo dapat mag-apektar sa matag area sa imong kinabuhi. Nagatuo ba ka nga ang iyang plano mas mayo kaysa imo ha? Kinahanglan ta mag-decision karon, Ginoo, modawa ko sa imong plano para sa akong kinabuhi. On every head bowed, every eye closed, tukol na ang mga ulo.